Mas ari ko makagimat nawaan pangarap na ako na makagimat ta. Pangarap rin ka na. Pangarap ko na nagimat kay matay. Saan to pagkuan ning nami si purpose ana agimat ba. Muatang na ni puso guys, sagay. Di, tsada mo ng gimat kay para bang naatay mga kontrabalo kang medyo sikat-sikat na kagamay. Masin niya katang-atangan ka ng mga area ba diha. Mong gana. Ya, Atang ka mga gabi ndako enang gimat gabi ndako atang gana. Asa pa ito tong amigo usaron nga unsay katambag ini asa di kita Mugana, makita ni. Masin na manggog na ay. Na. Uy, naaway na nasiyot sa nasiyot. Bertahan apa nih buang kan eh? Kini butan ako sa. Ang butong sa pud gay kon. Pistol kaya mo tangan. Uy. Pare, unsa mo dang imong unsa mo imong katawan sa mo na? Ya. Cuman. Kanang imong gikuan. Kami rin nagisgot yan ni unsay agimat lagi. Kaya kana laging Agimat? medyo nakasikat-sikat biya ning Nangarap po Amo kong. Nangarap po na gimat. oo, kay kana laging unsa to yung mo nimo? Kana nang Repeat. Kaya bang kuan ba kanang nain na toy kuan wala ta. Na power. Power. Ate, pwede kita muha na ng sanang gabi indag ko. Repeat. Tapad. Parang Tar. Waktu karon pa na murag magkabulag-bulag na taan eh. bay. Ako maugto ko sa kuan. Laing lugar ba kay paliton ako agimat. Kuan trilyon. Naari Gima ni si gimat trilyon ang kuan eh. Di matay pare, ayon lang Kani ato lang. ako agimat di ka matutapusin na naglubaon kag bombahan kada di ka mamatay ani kay Ayon lang magihatag lain kami. kani agimatan eh. Sabi Atong kuan na. pila may biligyan mo? Trilyon. Matay Sarap na may Kurang man ta araw. Asa man ka mangita aning 1 million ana ang kas ng rito. Ikaw kadlaw ka bagi. Kani agimatan ako kay nakuha ra na ko ng libang ko. Agimat ni sa bato. Di putain mo na. Di gay. Oh, Basig tayo na basig may scam na klaro tayo. ba? Ay, isa pag testingan. Pila. Mapilahan niyo ato na trilyon. Milyon na laman ni gay. Milyon po niya, trilyon ko na nigdi sa kuan. Bisig 2 milyon, kag 1 milyon mo. Pwede. Atong kuan na tag 1 million tan duha. Okay, sige. Ya. Sure po na. Legit po na base niya. Sure na siya. Ya. Kuan niya, Gcash Sige, lang. pre. Gcash. Eh, Gcash na lang, Gcash. Gcash lang. Gcash na lang. Sige, send. Ha? Send. Di pa sa naman ko 1 million rapat ba 2 million man ko no wala. Isin sa lang ko, isin. Send. Okay na. Okay na. Ano na, oh. Isa pagdawat sa pagimat ana ko na siya ana. Unsa man siya, itaguan ko na sig tinuod, kibas mo wala. Hatag na kuan na kinahanglan mong kunong gudayon. Kaya ako Dalawa na kay- ako ni huringan ako ni pagkuhan kay arong di ko makuhan ba. Oh, tikot niyot. Oh, okay na. Testing na. Sige, Eh, kami testingan ako kung sa ba di legit bago na. Wag to sa ko dito kay malibang ko basin makakuha na po lain na gimat. Oh, sige. Ato testingan Pangitaon ta mo, pangitaon ti ka pre og dili ni aktibo ha. Sulong ka. Bisa pag manulong kag sumpa kag Milyon? bisa pag magpaluba kag kuan. Sige. sige ako na testing. Sige. Paglaro ha. Sige. Usa bunal nga bunal. Mura ba taga Parang ba? murag dili sakitan ra ba? Sige. Okay. 1 Ay! Yawa! Hindi man din legit! Yakin na iskam tayo ng buangan. Sa pagpapari atong pangitaon na. Ikaw ba ka? Basig legit na, legit. Ako gulo ba? Okay. Oh. Wow, boy, sakita mo. Di maunong ni. Bata na iskam ta. Nasin na to. Wala, na-iskam tayo itong nasintra ba itong Gcash? Yate, di ayun. Oh! Batin. Nas iskam. Paasa itong pangitaon ng tawhana itong matagidaot ng itong pila ito na, bayra to? 2 million. Nasin ra bago buhangan jika sa agad. Atur gay pa kunon si Ibrad Giswar ginato gay. May sam gay kani gimataw agoy ayo. Iskam gani na iskam ta asa lagi ito pangitaon ng tawhana. Atur gay testing. Ay, Bird, oh may kania. di ay. Dahil di ay naman namaligyan kag gimat. Di akwan kuno na siya pa nila. Sige sulti gyud nga. Legit ko na siya. Legit kuno. Oh, na iskam eh. Usala ni kanang gimata ri kanang. Dah. Pamunta na ka pangutanan bisag gigi. Unsay parang Pagkalibang ko niya, nakita niya na. Pagkalibang. Oh, gitan ko niya agimat. Ya kada pila pud kandida ni gimatan na brown lagi.
2 million kaya na. 2 million ang kuha. 2 million? 2 million. Nabigyan na. Bigyan na. Nakini po gusto Legit niya, usa mo na eh. Atong testingan imo siya di ko ga batel sakit. Di atong testingan. Atong testingan nimo ba? Tingan? Oh. Usa man ako pagkuha na. Dili Dili mo lang po ka. Ambot pa saan bas tunon ra kay guru ra na. Saan di na tundon ba? Isulay ko nga ba ni bulog. Isulay ko Bulog, pas anak. ba ko na atong. Dili dagay, sulod nagpulsa dagay yung iya walang busan. Ah. Madili pang tao na tutubig Steng. na. Sige pare na ko tubig yan. Yan, ha? Dili mo kung batil sakit alang di ba bala na to. Ato At na tingan yun. ninyo wala. Balay sa kita kung lubot gad. Basta ano mo Tingan ba si picture. Demo? Picture ni mo. Picture mo na. Testing ba si Epektibo picture kay mo na? Tipo ni nakaw kay mo. Pwede pa bini. Utulon mi ka dar na sulay na abay kapangyarihan betul nang Hindi. kuan mo. Mi Ikaw ka. ko. Oh, itulon ni singit na dar na sulay. Sulod nagpulsa. Nya testingan manamo na mo kas bulsa. Di ba sig mo ko sa bulsa na Sige sige sige. Ye. Bantay dah kay usgo na ko na rong mailan ning kuan ni. Pagani. Testing ba? Oh, testing to. Ngana? Da. Sakit mo lagi kayo. Anawa. Usbe kuno ka ako kuno ba? Di ko din. Are kuno ba? Basig mo are na kuna ron. Di ko din legit pang taon mo na to. Puro mo naikan. Asa na to kita? Ako Sige. akong to ha. Dara! Ha. Wa ba sa kita, wa may piktit di batuhan ay larok niya to pangitaan. Kap nagrabihan to kaya nang kuan na eh. Ano man Ayaw na? nagdi pangita. Kaya sa pakitigo ko. Kisa mo kuan na nga. Bato man eh. Bato na na. Klaro na bato. Diyan na siya yung papalibang. Oh. Oh, bato. Dahil bato. Wa siguro giilo, wa siguro. Mao ni Wa giilo. siguro giilo ka ko mo gitulon larok. Log pag itulon na Ano, tain na, oh. Mundar na. Awa po siguro. Pakita ko ninyo. Eh. Ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo. At walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan, kahit araw may natututunan. Di mo lang alam at di mo maintindihan. Lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may kanya-kanya. Awa. Sige, kuno ba? Are kuno ba? Pero